Gisalmutan sa gatusan ka mga job seeker ang gipaygayong job fair sa TESDA 9 nga dunay gitanyag nga kapin 800 ka mga bakanteng trabaho sa Zamboanga City. Anyang report. Iyahay sa pagpangita o mga bakanteng trabaho kining pipila ka mga job seeker sa mga poster nga nahimutang sa usa ka mall sa Zamboanga City. Mao matud pa kini ang ilang aplayan atol sa job fair sa TESDA 9 sa syudad adlawng Martes. Gani kining si Daisy Hamja nga usa ka single mom nang hinaot nga makatrabaho sang nit duna say upat ka mga anak nga nag-eskwela pa. Lisod kayo sir, kay bilang panako na ko'y upat ka anak, kay single mother. Matud sa TESDA 9, anaa sa kapin 800 ka mga bakanteng trabaho ang kapilian sa mga job seeker. Dugang sab sa TESDA nga gawas sa job fair, giawag sab nila ang kabataan ug ubang pang individual nga mosalmot sab sa mga ginatanyag nga skills training sa buhatan nga dakong tabang sab sa ilang panginabuhian. We shall continue our pledge of helping people help themselves through responsive technical vocational education and training. Ang maong aktibidad kabahin sa 30th founding anniversary sa TESDA. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.